Maginit kong tubig. Ay, hala. Wa man dito gripo, no? Ngayon sa tubig nila. Oh, pwede ikay mangayo, Crispin? Ikaw lang. Gusto ka makasuway nga mangayo, di ba? Iki pangayo. Lakaw ko. Ngita ko kayuhan. Si mana ng bata? Ayaw na lang pag-init og tubig kay madugay naman. Unsa pa mong oras sa makapamahaw, anak? Nilakaw naman ganito si Crispin. Nga way pamahaw? Oo. Asa man ko dito siya? Mangita ko ng kaayuhan. Oh, angay lang. Kay pait kaayo mo nga, ningon anak mo. Unsa man? Di na gadito niya mabawi ang kwarta o mga kabtangan? Ambot. Na, ako pa nimo nung mulihok sad ka. Di pwede nga si Crispin ang imong saligan, uy. Oh. Unsa man? Okay na nimo nga, himuon na ka namong katabang? Sulduhan man ti ka. Oo, sige. Okay ko. Basta naalay sweldo. Sakita na sa akong kamot, eh. Hasta ako likod. Uy, Ida! Oh, wa pa rin ka mahuman og pamipi sa CR? Wa pagid, Clar. Nga naman di unta. Naamugod ako'y palabahan nimo. Sige lang. Unahon lang to na ako. Hindi pwede, uy. Kinahanglan nga humanon na nimo ang usa ka trabaho. Una ka mo sugod na sa glaing trabaho. Oh, okay. Dali anag human. Aron, may mabuhat ka pang lain. Dili kay mahurot lang imong oras sa usa lang ka trabaho. Katapang kuno siya nila ni Tita Clara dati. Nang limpyo gani to siya dito sa ilang bay. Kada ko pang binuang ini. Hindi nilang ka, kaya tuon ako sa mami ni mo. Ang kuya ko tati. Pin! Bay! Oy, sis. Unsa may ato ni mo, sis? Kung ba kining na may gipadaas tatay, God? Tunga sa akong bugas o mga dilata. Ayuda kung sa barangay, ingon siya. Para sa inyong pamilya. Ako maning hinatag niya, sis. Di ba, tagsang sakong bugas mo ang dapat ipangatag? Gito nga tunga na lang kuno Crispin. Aron kuno di mo hurot dayon. Di ba ya ikaw lang ang nakinhanglan pod? Sige, sis. Salamat. Way sa payan, Pin. Oh, ipahimutan sa sudo. Salamat ninyo, sis. Oh. Tunan kayo sa tunga sa sakong bugas sa itong nadawat gikan sa barangay. Nya pila ka buhok dilata og sardinas og corn beef og pila ka putos nga noodles. Lupig pa nato gibagyo ini. Maura na ilang gihatag na to. Kadagan sa atong gidonate, Klamo ka? Di ba mo ni mo gusto? Mo ni gusto ni mo maswen, di ba? Ayaw nang ko sige Jack Crispin. Sakit biya kay akong kalawasan. Daghan kay gipatrabaho si Clara na ako. Sabi mo gusto mabati gikan ako. Wa gid unta ni mo may tabo ni mo ron kung wa pa ni mo tuyo eh. Kayahay ni mo kinabuhi ha. Sige lang. Maanad ako ini. Sa ato pa. Di ba giga mo surrender? Dili. Oh, bahala ka. Hoy! Asa naman sad ka? Hoy, Crispin, masahi ako, oy! Masahi yourself. Crispin! Oh, nak? Laklaki ko. Okay ra ko. Ingon ka sakit imong kamot og likod. Akong iluto na. Salamat na ka. Pasensya ha. Naangin ka sa kong gibuhat. Pero doon na ramang ko ko'y gustong mapamatod, anak. Walang makasabot imong abahan. Sige na, Mami. Hiluto na tika. Rauya ni Mami, uy. Nakatugma.
wa ang sakit sa iyang likod o kamot inig mata niya. Okay na. Lia? Lia! Wait sa tita, ha? Ngano ti ay tita? Asa man day siya? Daghan pa siya trabahoon sa bay. Maghikay pa siya para sa among panihapon. Manamangkod siya sa iyang mga trabaho. Unsa human na? Tanawa lang sa inyo. Hain man day siya. Natuwa pa. Ni pahuway kay gikapoy man. Pero human naman siya trabaho. Ni ati mga niluto da. Kumot trabaho. Habi? Akong tilawan. Lamig na sa di luto si Lia. Pero akong gipalabhan niya nga mga kurtina o bedsheets. Iya pa kong nahuman? Nahuman to di pa panglabang mga bedsheets sa mga kurtina da. Kiunsa man niya pagtrabaho? Di aram day ka? Diba? Ngayon ka? Naglibog ko ni Lia. Nga naman. Sa kadagan sa akong gipatrabaho niya, nahuman niya tanan. Ug maayo pag pagkatrabaho? Mura magi-magic? Unsa may magic, oy? Sabi magic. Ano na yung tingali ng trabaho si Lia? Sa opas na magkahimama ti Crispin. Oh. Tingali tuod. Pero, time pa. Nga nung gipatrabaho man nimo? Katabang na nato siya, oy. Ako sing gisulduhan. Ha? Nayabag ka, Clara? Ngano nayabag man? Wala magkikuris sila yung kwarta. Di na magkikuris sila kagamit silang kwarta. Pwes ako siya gitaga ang trabaho. Anong doon na siya yung kwarta? Inadlaw akong hatag niya. Hoy, Clara. Hinumdumi kinsa si Crispin sa tong kinabuhi, ha? Hinumdumi unsa iya mga nahimo nato. Unya karon. Karon nga siya nagkinahanglan. Kinahanglan pang imong himuog katabang iyang asawa para na makahatag kanila. O nga naman di ay? Unsa gano? Kawago ni may utang kabuton. Sa kadagang kwarta nga nahatag ni Crispin nato, sa kadaghan natong saangad to niya, nga iya lang gibasta og kaayo. Di gyud ta makatabang nila na karong panahon na. Hoy, Siso! Masig nalimog kang wa ka ni trabaho, ha? Kay nasira ang Villa Miraluna? Oo, bitaw. Pero naapa ko'y kwarta. Naapa ko'y tinigom sa bangko. Bunga sa dakong sweldo nga gihatag ni Crispin ako. Ay, ko ina! Ngayon mo ihatag niya tanan! Dili na ko ihatag tanan. Pero kaya na kong kuhaan para itabang nila. Magsultihan di ka. Hastang ako makaubang sa trabaho. Willing silang mutabang nila ni Crispin. Dili sila parehas nimo nga way utang kabubuton. Yay! Tanan na si Tay suga og tubig. Og doon na sa electric fan og electric stove. Doon na pagitay rice cooker. og plansa pag yun. Og mga laing mga gamit. Nya, kamusta man? Lipay na ka? Oh, lipay kaayo. Oh. Ngano di ay, Crispin? Wala ka malipay? Aw, nalipay man. Iwata pa sagdi sa mga tao nga may utang kabubuton. Di parehas nila, no? Oh. Si Clara ba? O si Noy Tiago? Murag wagad sila mutanaw og utang kabubuton da. Gawas lang ni Siso, ha? Bilib bitaw kong siso. Bilib ko niya. At least, Crispin, nakita ni mo karon kinsa gyud ang mga tarong nga tao og kinsay dili. Aw, bahay na ng Clara o ni Tiago. Agbay na kong nibawa na.
di na ko may tingana. So, why problema? So, sa ato pa, di pa gunimundangon. Dili pa, uy. Nagsugod pa lang ganit, ha? Si sugod. Pila na kadlaw, nagsugod gapon ta. Daghan pa ko gustong masuwayan, Crispin. Kuwang pa ni. Abi na kung dili na ka matrabaho sa amo. Oh, nga dili man. Anugon kayo nga mo isweldo na ako? Dili ba, daghan man ng hatag ninyo? Dili pwedeng magsalig sa hinatag lang. Gusto ka? Mas maayo gyud nga gikan sa atong kaugalingong singot ang ato ipakaon sa atong pamilya. Og dili hinatag lang. Labi na gyud ang pag-asenso. Mas maayo nga mo asenso ka pinaagi sa imong kaugalingong paningkamot og dili tungod sa laing tawo. Di gyud mahibaw-an ang kapalaran no, Crispin. Tinuod gyud nga nagtuyok ni. Karon nakasilawom. Sunod nakasibabaw. Parehas nato. Sa una magsalig lang minimo. Karon ikaw na sinagsalig na mo. Kisa bagoy magdahom nga mapurdoy pa ka. So, wa na gyud ay kasiguruhan kung mabalik pa nimo ang imong mga kaptangan o kwarta. Ingon ana gyud noy. Aw, kap. Tuod, nakabantay ko. Murag makalimot pagyug ka nga kapitan ako sa barangay. Magsige pagyug kag kasayop sa pagsangpit ako isip kapitan. Di may tubong malimot ko nga ikaw ang kapitan noy. Oy, aw, kap oy. Kay kung di pa gyud tungod sa akong kwarta, di makamudaog. Imo ba kung gibuy-buy, Crispin? Wow! Pagano man taon mabuy-buy taon ko kap. Wow, nag-isgot naman ko. Ha! Mura mo kung kag namuy-buy. Wala ko mamuy-buy kap. Nag-isgot ra ko. Kay, pura masadog nalimot ka na. Murag, nalimot mo gani ka nga. Dili unta matiwas yung bay. Kung pati ka tagay dakong kwarta. Namuy-buy yun lagi ka. Ikaw gid noy ang kap. Wala lagi, nag-isgot ra ko. Pamuy-buy naman ko ng imong kibuhat. Di man hisgot ra man ko na. Ha! Nag-isgot ra gani. Ta ikaw ba? Aron masayon ka no, Crispin. Kapitan ako sa barangay. Di na ko basta-basta. Daghan ako mga amigo mga dagkong politiko. Kibo mo ko na kap. Mga ayaw na kong sayo-sayo na pagsulti, ha? Okay. Di ti ka sayo nonoy. Lisod-lisoron ti ka. Usa! Di mo ka gustong sayo-sayo nun ka. Hopis, lisod-lisoron ti ka. Bayrito imong mga utang nga na panus na. Usay utang! Imong hinatag ang tanan, Crispin. Wa ko'y utang nimo. Utang ka bubuton eh. Utang nga angay bayran. Sayo ba ko na Aw, kap. Ha! Wa ko magig-away ni mo ha. Aw, kap. Gatag na ko ang imong gipangayo nga. Di ka suyon sa yun nun. Pues, wa ti ka gisiyon sa yun. Di lisod-lisod ti ka. Tinugong! Tinugong siya dako. Unsa man yung buti pa sa butay? Nga nagipaninglan man kani og utang ka bubuton, ha? I-obligar yung tingali ito niyang tabang. Nitabang na bitaw ta. Pero wa aras kumingking siya natabang nato, tay. Nausa na yung balak, Lara. So, ikabuhi ni. Ang buta na niya, uy. Buutan na magkukuno na siya. Kay bawa mo, panahon na ni nga atong ipakita ni Crispin nga makamausat ang muunong niya sa panahon siyang kalisod. Kaysa tanan ba yan atong problema? Mga kasakit sa una, bisan sa atong mga palpak nga nahimo ngadto niya, wa gyud siya mukawang nato siyang panabang. Mga karon, kita na sa mutabang niya. Unsa man na pagpapuyo na ako na sa atong likod. Unsa man na, ha? Oh, okay man na. Pero kuwang pa na. Unsa pa man nagiangan na itong buhaton. Saman, ato silang hungitan, inig pangao nila. Ang buta sa niya, uy.
Nitabang naman ang tata. Tagaan na to sila puhunan. Aron sa duna sila income. Hoy, Siso. Ay, ko ina nga mahatag kag dakong kantidad nila, ha? Clara, dili bilyones akong ihatag nila. Kaya di na ako kaya, uy. Pero hinumdumi nga kaniad to, sayon-sayon no taghatag ni Crispin og milyon. Maonan gani nga milyonaryo na untas ni tatay. Pero iya lang gipaskam. Di ba good tay? Tati, milakaw na sa silang mami, Tita Clara. Oh, ano anak? Naaman si Colty, Tati. Ingon siya, takaan ko na to niya kwarta. Ha? Akong tawag ko na. Hoy! Crispin! Later na lang si Colty, Tati. Bye-bye. Hi, Noy, Kap. O siya akong ikalagad mo, Kap. Aron wa kay kasulti, Crispin. Tagaan ti kag trabaho sa barangay. Sige. O sa mo trabaho, Kap? Janitor. Ha? Wa kay trabaho, di ba? May na lang na kay sawa. Kap, sadoy. Di ka maikog. Muhatag anak akong trabaho, Ang number 1 tigdunit sa barangay. Aron di ka maglisod sa pagtabang sa mong ginsakpan. Patrabaho na ni mo janitor. Lamuy-boy na sad ka. Ikaw sa Kap, no, walagi ko mamuhiboy. Nagpainumdum ra ko. Unya, kinaginahanglan magkagtrabaho. Lagi, pero... Pwes, maura na'y bakanting trabaho sa barangay karon. Agwaltaha lang una na. Ako lang gidawat na, karon di malayan si mami ni mo. Nga siya rin ni trabaho. Tagaan nila kitang Colty, Tati. Tanawa, kaitiho na kaayo siya. Ha? Uy. Manira nung natatingali, doon ay makikita. Sige, Tati, si Rita yun. Okay, sarado na. Okay, Colty. Pangiti na tayon, Colty. Wow! Mga nilukot ng tag 1,000 pesos! Tagka na tag money, Tati. Crispin! Ay! Ben! Kadiyot, sis! Salip diyo na si Goldie. Tago mo! Tati, kawas na lang dito. Kau, pagdali, kau. Ay ka gagawas, Pin. Ay, ako nag-CR ko. Naglain mo na ko Unya, nanghugas kasi mong kamot. Uy! Nya, uga lagi niya mong kamot. Siyempre naman, hidman ko sa... Okay. Maong, nangutan na ako kay doon ako ihatag ni mo. What's that, ha? Unsam na? Uy, kurta lagi ni. 50 mil na. Ha? Ay, nagamot-amot mi sa mga empleyado sa Villa Miraluna para puhunan ni mo. Magapuhunan tingali ka na para sa restore ba? Pilak mo sa taana, sis. So magkapinoy. Di maguna ako rang kwarta. Amot-amot man na mo. Pero naibaw kung ikaw nagpasimungog dahil ni. Pin, di ti ka pwedeng pasagdan. Grabe imong nabuhat na mo. Nako mismo. Salamat, sis. Sige. Adto na ko kay magama niya ta. Salamat again, sis. Welcome, Pin. Ha? Nak! Unsa naman, ha? Tati, Uy! Tati, tanawa. Daghan kayong giiti si Goldie ng money. Uy! Hala! Ganun ni? Nagkatag na ba na? Naglain naman ko na yung tiyan, Tati. Ay, dagin yung maglahin niyan tiyan. Ay, magbatuyan lang pangiti ang kwarta. Kuya, ni mabot yung mga inahanak.
Dili pwede makita niya. Nya, asa man ni nato iputa? Tawag gining Goldie, ay. Mataka mo na siya pangiti, ay. Ayaw na nagkalakot ta tikot. Kay matapang naman ko na siya nato. Ano, maglagot na ko. Di ang ako lang nakba. Lain sige maglagot. Mura sa hilas kaya na. Lain sige, makita niya ng mama ni mo. Asa man natin ibutang, be? Asa man, ha? Wala. Nana sila sa mami ni mo. Oh, asa man natin ibutang, be? Kulti, ayaw na pangiti. Uy, sakto na na. Nung sam sa ningiringay. Nung sam sa ningiringay, wa mo ni munong pangiti. No, taka na kayong money, dati, oh. Time out una, Goldie. Time out una. Sakit pa man kuno iyang tiyan ko. Sinuo ko, may pwede pa niya plaza niya tiyan. Plaza, ano kayo ni? Ingaling pasakpan ta ni mami. Mauli sa ko, Clar. Balik na ko diha. Nanagis ba sila? Nanagis ba sila? Ako lang gamitin ng pawis, dati. Crispin? Nora? Ah, Wait sa mami, ha? my loves? Oh. Nag-unsa man di ay mo? Ha? Kadaghan kong sagbot din eh. Nagluto-luto mi, my loves. Kanang duwaan na mo sa una ba, luto-luto. Mga dahon naman na, my love. Mga dahon Oo. naman. Pero nga nung nagkatag man ni din eh. Kisa di nagdain ni din eh. Oh, ayaw hilapti, mami. Isoda ninyo sa sako o di ba, daubi na. Ha? Unsa man di ay? Imbis gamay na lang kayo na itong lugar, mapuno pa gini sagbot. Mga tahon lagi na, mami. Sagbot raman gihapon na, anak. Si Talia! Tagtuon ako nung kang mama. Moadtor ako. Magilis lang kong t-shirt. No! At kang dahon. Hipusa na ninyo, ha? Kinahanglan nga, inigbalik na ko unya, wa na na, ha? Mahal. Magilis ako dong, Junjun. Inay mo, mama. Hala! Kakang parta! Unsa to? Daghang kwarta? Ha? Unsa ng kwarta, ha, Crispin? Diin ng kwarta, ha, gikan. Kuhan, mahal. Hinatag ni Siso. Ha? Ug sa ubang staff sa Villarona, mahal. Nag-amot tayo magod sila para ihatag na to. May lang ko no, ipunan bisag gamay tindahan. Tanga na rin kwartas kong papa, no? Di magod na iyara. Waka katungog. Nagamot-amot sila sa iyang mga kaupan. Aw! Ato na ko. Pangitao na sa grug kasi mong mama. Sige na dong, Junjun. Musunod ako. Magilis lang ko kadiyot. Ato na tayong Junjun. O, lagkib! Ato na ko! Ha? Magilis ako. Unsa? Lagkib, ma! Tsaka kayong kwarta, ma! Nara sa sahog nilang Nora. Natag ko na to ni Papa. Unsa hinatag? Hana lagi. Papa lagi naghatag. Unsa to, Junjun? Unsa to? Unsa to yung magisulti? Ingon si Tito Crispin ay. Kaya tagang ko ni mo siya ang kwarta. Dagka lagi ayo to pa. Kuya, wag tayo ni mo siso. Feeling Crispin sa kasauna, ha? Hoy. Ayaw mo patuyan sa inyong gibati. Dito ako tanang kwarta. Nag-amot-amot ng mga staff sa Villa Miraluna para maikapuhunan sila si Crispin. Bisan sa gamay tindahan lang. Unya, ano ba magyong niapil kag hatag, ha? Gawas pa. Mas gusto man nila nga merbaho din sa ato. Og akong sweldohan, unya si Crispin sab. Sweldohan sa barangay ni tatay. Tuod ay, nagiskot makang tatay. Asa dito siya? Kinsa man to yung kuyo nga gwapa? Ha? Unsay kuya kagwapa ba? Ay, dayon ako gaanhi. Nakitaan pa na ko sa tatay nga may bit-bit nga bakpak. Ug may kuyo nga gwapa. Nga may dasang bakpak. Nanakay sila tricycle. Ambot, oy. Wag ko kibaw, ana. Di mo tagi pangutana. Na, unsaon man ako papangutana? Nga layo raman ko nila. Ug nakasakay naman sila. Ug dali raman sa nakadagang tricycle. Lambot, oy. Wag ko may baw, ana. Magtuugan kung naaraw siya sa taas, di pahuway lang. At to ay mong lolos taas, Junjun.
Basig na sayo pa ni mong papa. Nasayop ba, uy? Gagitimbaya pa man gani sa mga standby. Mao ba? Ay, basta kayo to alang, John. Siguro alang. Maro man ako nakitaan sa bid ni Lolo, papel nga airplane. Unya, naman akong name gisuwat. Mura manig-duwa-duwa kang tatay. Pina-airplane pa pagkapilo sa papel. Di ba, uso na silang panahon? Na kung dunay panguyaban sa classroom, paluparan tayo ng gruplarong papel nga dunay I love you. Na, mauna ni Ron. Mayong pagpaminaw sa Lex Pinoy. Ihatag niya sa imong mama para iya ni. Oh. Uy, is tatay, uy. Para ako, hindi niya, gipaagi pag yung Junjun. Nganong suwat-suwat pa man siya? Guba yung cellphone? Sige, basahan lang na. Mukha ron sa ko ni. Dear Clara, Junjun ug Siso. Oh, apil mo lagi ming Junjun. Ang gini klaro sa tatay, uy. Padayon nagbasa. Apil na lang mo kay nahibaw kung mag-apong gyud mo ini akong suwat kay maintriga mo. Padayon na lang na, Clara. Tiwasan lang yun na. Okay. Una sa tanan, salamat. Nganong ingana mo ng suwat ni tatay? Patiwasan lang si mama pa. Sorry. Sige, tiwasan lang, Clara. Salamat sa panahon nga nag-uban ta isip usa ka pamilya. Una, nimo Clara nga bisan usahay mag-away ta, magkasinabtanay ug mag-inunungay gihapon ta. Kay kadugo man ta. Time para good. Ngano may ingana mang sinuwatan ni tatay? Asam nito siya? Patiwasan lagi si mama pa. Sorry. Sige, padayon. Og nimo Siso, salamat lang gihapon kay bisan tinughong kang dako pero nahibaw kung mahal kaayo ni Mus Clara og ang inyong anak nga akong apo. Ay nga naman is tatay, uy! Tiwasan lagi basa. Unyan lang atong mga comments o questions ini ko man. Okay. Asa na ganito? Diara. Mao nga pasayloa nga mubiya na ko ninyo. Diba? Mubiya? Mubiya? Bebe, ako iti usok basa, be. Oo. Asa na ba to? Dira. Muabot judi ay ang mga higayon nga dili lang nato palandungon. May nakailak kong babae nga sa una pa lang namong panagkita, milumpayat na ang akong kasing-kasing ug mihonghong nako sa pag-ingon, this is it. This is the one. Maunga wa na ko maglangan pa, wa na ko mananghid pa ninyo, mikuyog na ko niya, kay nahibaw ko nga uban kaniya akong maangkon ang himaya nga way katapusan. Binuang man kang tatay. Huwag ko kauyon inida. Asa to kong cellphone? Narama. Sigurado lang kasi mo biya siya. Unsaon na lang ang barangay. Patugatugasin daw ang pagkakapitan niya. Biyaan lang niya. Tuon ganyan ako sa barangay, be. Tawag yun na. Wala gito sa barangay. Ikaw na tawag pa, oy. Nagkurog na si mama. Binuang man kang papa. Ganun iya man ikibuhat. Magalit man siya. May pananghid. Lolo. Ngano di ay? Unsa din ita mo? Gibiyahan na bing lolo. Unsa? Namatay si Richago. Wa oy. Ba sa dibuda. Sorry. Asa man di siya? Nagtaban. Lagi. Narito sa iyo, yap. Wagan mi kay bao.
Pasakay ang iyang giingon sa suwat nga wasag kuno niya damha. Kung anong kinahanglan pa maging magtaban? Ug time pa. Anong suwat man? Gimmick. Ya, huwag niyo tawagi. Gutawagan oy. Di makontak. Oh. Ay, lagawa laging tatay pin. Diretso man. Ngalit mas ni Tiago. Mulang. Unya, ang iyang pagkakapitan. Halaw, gawa sa ninoy Tiago, no? Lahi man sa day siya kung makadesisyon na. Hinoon, iyasad to. Oh. Uy, Crispin! Ngano ka, uy? Crispin! Ay, Tiago! Hoy, Crispin, naunsa man in taon ka, uy? Mura man hinoog namatay si Noy Tiago nga nagtaban raman to. Pasag di lang kumahal. Pasag di kong mapagawas akong kibati kay Ud kay akong dugan. Ngano man lagi. Kung kita naman kung magbalik. Ha? Nawa ra gani siya. Hindi mo kung mahal. Bisag permel akong tikasan niya. Mahal niya po ito na ko sa Tiago. Mismo na ko siya, mahal. Mao lagi. Pero pasagdan lang gud una nato siya, Crispin. Nangita naman po to siya siyang kalipay. Ako bitaw. Ako manggibiyaan ang akong kalibutan para nimo. Mausad to siya. Nibiya siya sa iyang pamilya para mukuyog sa iyang gimahal. Pero di nga nakasayon sa kong part nga gibiyaan, mga loy. Di gid kasayon labi nagkalit. Labi nagwadama. Wamarangit. Diretso laglarga. Malay pinakasakit, mahal. Pero unsaon taman lagi na. Wa na tay mahimo gawa sa pagdawat na lang. Ngawa na gid siya uban nato. Noy Tiago. No! Bisan morot pa na imong luha, Clara. Wa na jud kay mahimo. Kaya di naman jud tumubalik sa tatay. Ay, nagpagbuot, Siso. Magbuot maganda ko. Di, manggod. Magulo naman sa kong magtanaw ni mo. Wala kailaing mabuhat kay magsige na magagilak. Gusto ka. O ako'y laing mabuhat. Actually, naglibog ko. Maring ni hunag og kalit ang kalibutan. Kanapit ang hanay na kayong tanan. Tanan ni mong mga plano nga nakasat na. Ano mong kalit lang nga may ingon ining hitabo. Kuba, tanan. Kuba. Asan kuba? Huwag mo pa kumahibaw sa sunod buhaton. Clara, focus lang. Ayaw padasin yung gibati. Nga naman yung life. Di ka na tumatag-an ang mga pangita mo. Lahi ka naman pagandaman. Kibahan ay manibo. Pero sama inig kalit. Parang kang batulala. Magapkap na sa kagunsaon. May bawang alang nakuha sa sila karon. Makitaan ko lang itong babayhana. Awa niya. Na, samot nga di na ito magpakita sa tatay. Di mo din imong buhaton. Hagaog, be. Kalit gud kayo ni. Unsa man ni kayang gipakaon ni tatay? Unsa may naan niya nga diretso man og bihas tatay? Kailangan pa bang itanong yan? Oh. Clara, ang itaw-taot sa bayang nabiyudos tatay, ug natural lang nga pag-abot sa opportunity, iya na yung gigrab. Tay! Tay! Clara, ano palabi din ha? Mura
naman nung namatay sa tatay ang kalaki ni mo. Humanagkaon si Junjun. Gihatlan ta na lang ka din kay wa magyud ka muna ugod. O sige na kaon na. Paborito na nimong sudan ang akong giluto. Salamat, Iya. Pero ako igana. Clar, Wa lagi ko igana. Di ka kasabot? okay. Ako na lang mo kaon ini aron dili mausik. Ngano imo man ka noon? Nga mukaon man ko, ana. Abi na ko wa kay gana. Wapit ako igana. Pero mukaon ko. Oh, Lahian, oy. Dahil na kayo ba nga, wa na sa tatay? Makamingaw mo sa linibisan magkonsumisyon atong ganga, no? Ambot lang. Wa mo makasuwayaw gugangan. Pero, murag, gimingaw mo sa kang tatay, bay? Aw gibingaw eh. Tatay pa ni mo, mingaw ko ato. Baypin, pero sa laing bahin ba? Makapahuway na kasi mga panikas ni mo. Uy. Pero makamingaw kayo. Ang pinakamingaw nako katug yung iya kong gipangayuan og milyones. Ug mura lang nangayo sa sinsiyo nako. Kana mingaw gi ko ato niya. Bitaw, mangluod pa ko manghatag kas uban. Unya, pareho lang katita mong hatag niya, di gyud siya. Kay gusto niya, labaw jud ang iya. Lagi. Pero di naman na may tabo kay nagpalayo naman siya. Unsa ka hapin? Unsa man sis? Unsa ka kung manawagan kas DWHP? Unsa may ako'y panawagan? Manawagan kang tatay nga, tagaan mo siya 10 milyones. Basta mo paulit lang siya. Very good idea, sis. Oh, very good. Atong suyan. Tana. Pero, time pa. Time pa, good. Asa man kag 10 milyones nga, naayos pa man imong dagang kwarta. Nice. Oh, na-freeze ba? Oh, no. Na-praise mo na ito na kung mga katagyunan. Hehe. Makita rin yung tagpagi, anak. Mausad. Pero, time pa, Pin. Mangutan na lang ko. Mayong pagbuminaw Unsa man na, sis? sa Lex Pinoy. Di yun pa utang, eh. Kwarta lagi pwede yung tangon. Oo, lagi, o lagi. Pero, mangutan na lang ko. Unsa man? Um, Unsa man? Unsa man? Unsa man? As kang nalimot naman nung gusto akong mangutan na da. Pagkatoy-toy ni mo, sis. Matay. Nalimot yung bitaw ko sa akong pangutana. Pagklaro niya, eh. Iskot na naglayan, sis. Kay pati kayo nang mahurot ang atong oras niya. Sige, gunaw na sa iyong pangutana. Maorgya po na. Para ko na. Unya. Kaya di na sa kumimutan kung di ko makahinumdum. Kinahanglan ako dyan ang hinumduman. Unya kay, di malagi ka makainomdom. Saan man na? Makahinumdum rin lagi ko ron. Sa ganito, ha? Idagwa pa mapreso kong kwarta. Tagaan natin ka. Aron, munong ka ginomdom. Binasayon natin ng praise be kay hasol kay tong in English typon. Kay, nagyulitin nga wapauli eh. Mauna ako pangutana. Kung nga no ganing na-praise imong kwarta. Oh. Nahinumdum na jud ko. Na-praise di ay nga kwarta. Ano man ka? Dalawang bato, mura nagmahay ka sa kalibutan. naguna-una lang ko. What is you thinking for, ha? Ano sa man na? Saan lagi na yung ginawa na? Wa. Ha? Bagkusan ng imo na. Nagunaw na kagwa. Pwede na na. Naglibog manggug ko. Ano sa man? Hambot ba, uy? Ngano ka? Ikatawa man ako kagkalit diya, Crispin. Ang kibawon mo kung naunsa ka. Naunsa man ko, be? Why sud imong o? Oh. Kahangtod ron,
tulala pa kas panghitabo. Mga nagsagol na sa imong utok nga wa ka makasabot unsa. Nya, wa ka may baw unsay unahon sa pagunahon. Nya, wa gani ka may baw unsay unahon. Unya, na kay gustong unahon, pero wa masuot si mong utok. Mo na'y gitawag og nakatag-an lang. Ha? Mo nga tambag lang nako, no? Bisan wa masuot si mong utok. Way suot si mong utok. Bisan wa mo ganay mong utok. Paganahan lang imong tudlo. Kay mo automatic na nara siya na ikaw galingong utok atong tudlo. Ha? Basta kay, tumana lang kung gisulti mo. Padayon lang. Nahariligi kay Agi. Wa mo ko makasabot ni mo, Crispin, uy. Puno-puno ra makas kalaban sa kong uy. Diha ka na, uy. Uy, mahal! Tiwas na gistoryag makalibog. Diha lang nga tintintahan dapit mami o. Kapit sa tong house nga dako. Maayo pa ikaw akong ikaatubang, nak. Doon na pa'y klarong topic. Ha? Sige. Padayon, nak. Maghimo tag tindahan no. Store pa. Maulagi. Sige, padayon na. Unya, takkan tagbalikya. Mupantay ko sa tindahan kay kanahan man ko. Kamao na day ka manukli. Sige. Sawayan na to ang tindahan. Pakumprahon na to si daddy nimo, ha? Yes! Pero magbuhat pa og tindahan sa dili pa mangumpra. Ako na buhat. Unsa? Uy, may tatog na pa kay Powers kay pwede kaayo na. Mahal? Unsa to? Kadungog lagi ko Powers. Nibalik mong Powers, mahal? Wa, uy. Oh, kapit ako dibalik mong Powers da. Ano sa gagawin mong balik mong Powers, no? Ay, sige lang, good. Kaya bisan og wa may mga powers, nakasurvive ba yata? Imagine, 1 month ka pina ngayon, Anita. Unya, okay na ka? Okay man. Hala. Okay man ka. Ay, kay bahala. Tuod ay, pandayin na nagtindahan ni mong anak ay, ganahan na kayo na maninda. Ha? Sige na tayon, tati. Maninta na ta. Pagbuhat na og store. Sige na. Nasakita sa kukamot eh. Kini mapugusta pagkakapitiro ba? Painta kita eh. Yay! Lutan ko na. Hindi na kapaw, anak tati. Di kita nak pero so hindi mo musugot imong inahan nga mukuha tag panday nga mo gimhimos tindahan. Ako mo giya pabuhaton nini. Don't worry, tati. Why am it not worry, ha? Kalimot ka? Nakapurkat ka nga nakoy powers? Oh, yes! I never forget, anak! Kung sa'yo mong buhaton, ha? Unsa man ang gipanday ni Crispin? Yara mo ipaadam nga snacks, Clara, oh. Sige na, Lia. Kaya nikahuman na ng inyong tindahan. Pagbantay ka lang diha. Di na ka magsilbi-silbi na mo. Okay ra, uy. Uy, dako-dako naman sa day og agi si Crispin. Ingon-ingon pa siya nga di siya kay kamao mo panday. Aran ka mahibaw, Lia. Kana si Crispin, mauna ang tao nga makahimo sa mga imposible siyang kinabuhi. Lupig pigamhanan na niya. Aha? Kanalang una ron, nak. Ano tiniunang ka, tati? Ay, kinilang una, nak. Kaya matingayan na silang maayo kung ako ni uman ng pagtuko ng tindahan. Nga kurang usa, sud lang sa usa kadlaw. Awa na. Ini kaagin nila ako. Ay, kaagin nila diri sa itong tindahan. Mutanaw sila. Wapagin na mauman. Bilib na kayo na sila nako, nak. Mo nang kanila sa kutob. Okay? Og, magduda niya si mami ni mo. Oo na. Okay. Mo Ugma na lang, ha? Very good. Mo nang ugma na ito gawason, okay?
Biliban ako ni mo, Pinoy. Awa, believe siya na ako. Nakapabarog naman kag usral ng kaadlaw. Ha? Gamay raman ni sis. Wa man gani ka paningta. Ha? Gipaningot ko eh. Paningot ko. Nawa. Nanapo lang ko. Mo nang niuga ko. Nagilis naman ko. Wa man gud ka mag-ilis. Mura mo lagi hapon mong gusulob. Ha? Taka kay. Hoy, wa ka kay bawo. So, usa ko sina ni akong sina ingani. Press t-shirt ingani. Wa man gani ka man ni mahong singot oh. Tepa. Yun sa man na nimo. Gimagic? Ni maho gud ko. Kamay ti ko powers. Papawa ako. Kamay ti ko powers. Tepa. Unsa maron? Nakapanimo mangkog bisan kasulog kog mask. Ako. Ikaw? Oh, simuta ko. Oh. Bahuan ni mo eh. Gingnan ti ka simot siso. Mura mga sifting tag. Grabe sa siso. Biya siso Artiya siso. Balik diri siso. Grabe siya ni Monak eh. Ninano to ko kay bawa mo istorya siso. Siptitak ko no. Bong singot raon tatunak. Imo sa gimong tik-tik-tak ko eh. Bong itis tao. Grabe siya ni Monak eh. Sorry, Tati. Soy didi. Yeah. Suka-suka si Soy. Ugma, may tindahan na kita. Kay, matuman no. Sa? Okay. Pero, lagi ka sa kong kiliran ha. Aron kung may emergency, automatic imo di kong magtagaan og sulbad. Okay? Approve. Very good. Apirme. Okay. Kumusta ang karpintero? Akuan, okay lang mahal. It's very good, fine. Happy na na store, Mami. Oh. Unya na lang humanatog panihapon di ka masahion ha. Dayong katog na. Oh. Masahion? Oh. Kay nga no, wa ka pa nakitis imong lawas? Oh. Di pa nakita, no? Kabasa ko na. Nak. Pasakit akong lawas. Pasakit ako mayo. Ha? Tingano ka? Sakit ako kalawasan. Mahal, sakit kayo. Lala, sige. Karon na lang di ka masahiyon. Kadiyot ha, kay mangita ko ka. Higda na lang di ha. Uy, Nora. Uy. Ako, Tati. Wala, sige, Nora rin. Ikaw rin, Nora rin na. Sige. Ano, ingon man ka niya, Honor, P. Sige mo ingog Nora Santos, Nora Honor yun. Ipan-ipanig gamay ang sakit sa kong lawas. Gipasubrahan sa ni Munak. Lupibgan pa may gikulata na kuha ni Nak. Ay, Unyan, saan man naku? Imay lang. Sakto lang ba? Okay. Okay na? Okay na, mahal. Pahuway lang diha. Kay magandam pa ko para atong panihapon. Ay, pawisan kita ka na magtrabaho sa pikas bay. Nunya? Unsa may atong kanon? Nag-order naman ko. Ha? Unsa nag-order? Nagpa-deliver man kog food, Mami. Gamit na sila siyang power sa mata ay. Okay, wait na, ana. Hala, uy. Feeling rich naman gyapon ni bata, ah. Naana. Ang dama tayon ang bayad, Tati. Ha? Ano sa'yo bayad? Wa man naku, magic good. Nag-order naman jud ko.